Hi ladies and boys, ako si Bay Gamay o karon another confession na sad ang akong basahon nga pwede ninyong paminawon wherever you are or whatever you are doing right now. O syempre sa mga wala pa nakasubscribe, palihog ko subscribe o palihog na lang pod ko og tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. O syempre sa mga gusto nga magpa-shoutout og naay mga reactions and more, i-comment down below lang na siya kay ato na siyang basahon. O karon ladies and boys, ani ana ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. I was in pain when I first met him. Session to na mog tagay with tropas o sa kabar. Party girl ko pero dili pa kawala. That night, I really wanted to get drunk and get wasted. Ikaw ba'y ilisdan og mapdos niya maayo biyag siya'y amahan? 7 months pregnant na dani ang giilis nako. I was talking about sa kong ex, nga akong gikasakitan the day I met Jay. Wala ko nihilak the time. Ganahan lang jud ko nga mo inom and on the back of my mind nga nung hilakan ng punang tawo nga walay ayo. Kay tungod lang o anak ko gihatag niya iyahang gipangayo for how many times nga ni-attempt siya to get it. Ngita siya gmapdos kay sure jud siya nga di siya balibaran. Pero sakit jud siya. Dili lang siya worth it nga patuluan og luha. Then kani si Jay, niapas ni siya sa cousin sa usa sa kumperkada. Choy-choy pod og itsurahan. Nya taas, dako ang ubos ay iyahang bukton ba? Gipalila siya sa kontropa, shake hands siya sa tanan. Nya ni pwesto siya sa atubangan ako. Sige ngisi murag yabag. Daghan akong nainom ato. Ako tanang istorya about sa kong ex. Wa ko'y labot inon ko nilag bitter. Basta kay gasakit ko atong uwagan ako nga ex. Nga kung asa man siya ron, nang hingutas na unta siya. Sa moto, that's how I first met him. Pagkaugmaan na naka-receive kog text from unknown number. Maingon nga, "Hey Kay, ko'y hangover?" Ako siyang gipangutana kung kinsa siya. Itubag siya nga siya si Jay, Nicole's cousin. Ug maingon siya, nga kalimti to siya oy, watoy ayo. Wan ako na-reply, di mi close og wa siya'y labot. Tibok adlaw nara ko sa boarding house nako, Domingo man to niya way klase. Sakit akong dughan. Di ko ganahan mukaon, maligo, mubangon. I really feel so empty. Honestly, lami kay ihilak. 7 months pad may ato. Tarong man sadto nga pagkauyab. Uwagan lang jod niya wa nakaagwanta sa iyang kawagan ba. Disad ko ka-blame niya. Guwapa man pud tong mapdusagod. Ana siya nga wa daw niya tuyua. Mao daw to ang sumbunganan niya every time nga mag-away me. Nyawa siya kabantay nga na-fall na siya. Ikatulo na ninako siya nga uyab, og same sa duha pa nako ka ex, permente kaning isyuha among mabuwagan. Sakit lang jud una-hunaon nga mas importante ang sex kaysa sa love. Og kasagarang laki o wag ray giapas. Bahalag ingnon ko ninyo og manang or whatever, gi-eskwela pa taon ko. Taas pa kog pangandoy og motuod jud kog sex after marriage. Nya kani si Jay, porsigido kaayo nga makadalag text ba. Buntag, udto, hapon, pero di ko tig-replyan. Og wa sa ilami i-text basta broken-hearted ka ba. One time, padong kog uli, gikan school. Alas 7 pa kong inatang, ni alas 8 na lang wa hapon ko kasakay. Gatang kog jeep sa may sansyang ko para labangon. Tagatisa day ko. Nya lisod jud ang sakay biya niya mag-inilugay ang mga pasahero. Dinay ni Hono nga motor sa kong tungod. Iyahang gihubo yang helmet, iya akong gitawag. At first wa pa kaila niya akong gitutukan si JDI. Nangutan na siya ako padulong. Ako siyang giingnan nga mo uli na. Then maingon siya nga ihatod na lang ka na. Dugay pa jud ka makasakay. Asa ganito inyo ha? Mitubag ko nga tisa. Ay, pero maikog man ko nimo. Then mitubag siya, nga okay kayo,
sa naga man ko, adto ko agi punta. Tubag ko nga, madakpan ta, wa ko helmet. Mitubag siya, okay ra na ay, waligi checkpoint. Nya mag-inarte pa ba ko nga ganihar ako gabarog dito? Moto nga ni angkas na lang ko niya, before siya nilarga, gihatag niya na ko yung helmet. Ngayon siya, ngay suot na oh. Dan mitubag ko, nasan eh? Dan mitubag siya, nga helmet. Dan mitubag ko niya, nga buing. Moto nga gihatod ko niya sa kong boarding house jud mismo. Moto mingon ko, nga salamat Jay, sabay tunol sa helmet. Mitubag siya nga way sa payan. Dayon misulod na dayon ko. The next day, gatang na pod yung jeep, nagian na pod ko niya. Of course, nakiangkas na pod ko, but this time na siya spare nga helmet, nga pink ang color. Warasad ko ng utana, habi pa lang. Dayon milabay ang pila kadlaw. One time, naghigda na ko sa kong bed, niya ni text siya. Nangutana siya mata pa ba daw ko? Mitubag ko gyap. Then mingon siya, nga ganahan ka nga ako na lang imong service every night. Then mitubag ko, nga salamat, pero uwaw na kaayo ko ni mo eh. Mitubag si Jay, ako bito ni offer, inamigo lang. Then mitubag ko niya, nga mauwaw bitaw ko Jay. Then mingon si Jay, nga bitaw kay, I like you and I know you're still in process sa pag-move on from your ex. Ganahan lang ko makig-amiga, nya may laila ti kag maayo. Sa moto nga dugay ko naka-reply, kabaw ko mag-start yun sa pakig-amiga. Dayon panguyab, disad ko manhid nga di ko kasabot nga nagkagusto siya nako. Pero makig-amiga bitaw na. Sa moto nga ni text siya balik sa kuha, nga hey, still there? Dan mitubag ko nga okay. Tinungutan na si Jay, nga sasugot na ka. Mitubag ko, mag-inarte pa ko. Lisod kaya jud sakay kada uli. Pero di jud ka obligado nga kuhaon ko kada gabi ha. Text lang ko if di ka kakuha na ko. Okay ra kay ko. Sa moto nga squad ato sige na mig text. Nya kuhaon ko niya sa school, nga ga-school pod siya pero di mi say mag-school. Kung sa una ikabot na ako uli dayon siya, karon kay magdungan mig panihapon dira sa Shumayan, nya mag-istorya mig gawa sa boarding house. Nya grabe kay siya ka joker, as in saba kay minduha nga sige katawa. Og sa dihang wala ko kabantay nga hinay-hinay na nakong nakalimtan akong ex. Nagkasuod ming maayo ni Jay and honestly, walay babayi nga di magkagusto niya. 3 months ang nilabay, while gaistoryahan na imi, nikalit siya seryoso. Nangutana siya, di ba giingnanti ka nga nagkagusto ko nimo? Mitubag ko, nga as friend di ba? Maingon siya, kabaw ko nga di ka manhid. Kahibaw ko na kahibaw ka that I like you more than a friend. Umisumpay si Jay, nga I know fresh pa kaayo ang pain. Wamansad ko magdali kay, kinahan lang ko na i-official ang pagpanguyab na ko nimo. Willing kay ko magawat, hantod kanusa ka ma-ready. Sa moto nga nahilom ko, wow kay bawo unsa akong isulte. Mga si Jay, nga pero ayaw ra ka pressure. Nya ay lang pud ko sugta dayon, para makaunahuna pasad ko, if angay ba kong magpadayon or dili. Just give me time. Nikatawa ko, buingon dyan yung tawhana, bisag asay butang. Ako siyang giingnan, nga bagag naong. Demingon siya, nabitaw kay, bahalag di ka musugot basta kay manguyab ko. Then ako siyang giingnan, nga sultian lang tayo kadaan Jay. Kung uwag garapod imong giapas, prangkahan na tayo kadaan. Ayaw na lang ipadayon, kay maoran niya na atong buwagan kung unsa man gani. And worst, maguba pa ang ato ang friendship. May si Jay, at di ko ganahan mag-promise kay, og magpakaharon ingnon para lang ko ni musugton. Pero ay lang pod ko ipariya sa mong ex nga sex ray yapas. Seryoso ko ni mo kay. Ipasiguro ko ka-prove ron, hope sooner makita nimo ang akong tumong. Sa moto nga gipasagdaan rajud na ako siya sa iyang tinguha diri nako. Another 2 months ang nilabay ug ako siyang gisugot. Di ba ni ana ko nga wajay babayi nga di makalike niya.
Nag-start na ko nga nagkagusto niya. Pero kana gani nga magpanghadlok pa ka nga magsugod pag-usab o niya mapunta na pod ato nga pain. Dili lalim ang masakitan o dili lalim ang move on. Sleepless nights, loss of appetite, emptiness nga imong ma-feel o kahaot sa dughan. Nadya po ng fear nga masakitan pag-usab. Pero if madiktahan lang ang dughan, di ba? Nga ayaw lang usa, nga basin masakitan na pod niya pagbalik. Pero bahala na. Kung masakitan man gani pag-usab, at least di naguro kayo sakit, kay katulo na gud ko ga practice unsaon pagpawala ang kasakit sa dughan. Pero di ba masig kapila ka masakitan, nindot jud kayo ang feeling nga may love ka. Puno kayo sa mga inspirasyon. Lami kayo nga permente imong pagmata. Nindot kay sa feeling nga kanang kiligon ka. Sa ako mga nooyab, lahi kayo jud si Jay. Pareho mi nga nature's lovers, so instead of spending our mansary sa mga expensive nga restaurant, tanaw og sine, we always spent it on road trips and beaches. Nya kay estudyante man mi, every Sunday na mo i-spend ang mga mansaries. Nya if layo-layo, mogi kan mi kadlawon. We were so in love sa usag-usa. Nya sa amo ang 2 years o 4 months sa moto o mo sa dili, way nahitabo na mo. Romance? Oo. Pero believe kay ko sa respeto nga gihatag ni Jay sa kuha. Kay bao manggod siya sa ako nga mga gipangtuuhan og mga gipangandoy sa kinabuhi. Lamay mi kabuo ka man nagsuon, kinamagawangan ko. Dili mi adunahan. Og plano pa ko nga ako'y mo pa eskwela sa uban akong mga manghod if palaron pohon. Di ko mamakak na time nga murag madala nami sa kalami, but it was always siya ang mupugong. Makahinumdom pagani ko sa kinaunahan namong kuan ba. 4 months na mi ato. Gikan mi ga date, gihatod ko niya sa boarding house. Di jud unta na nako siya pasudlon sa boarding house kay lagi naa ang tentasyon sa kung asa kamurang duha. Nya kay miuwan bitaw na. Wa ra ba joy plano nga muhunong ning uwan na ba? Sumoto nga gipasulod na lang nako siya sa kong boarding house. Nanlak pagani ko sa portahan. He hugged me from behind, planting small kisses on my neck. Nya of course, niatubang ko. I put my arms around his neck. Gisugat na ko iyang kiss at first, inanay pa, hangtod nagka-agresibo. Hinay-hinay ming nagpaduol sa idaanan, niya iya akong gipahigda. While kissing me, nagmaniho po diya ang makamot. Hinay-hinay niya og able ang batones sa akong blouse. Nag-warning sign akong utok sa may tabo, pero lahi siya. Lami kayo itutol pero mas lami iyahang pagtutoy. Bitaw, makawa sa kusogbay. Then gianhok niya akong bra. Then from my lips, he lowered down his kiss to my neck. Then sa akong heels. While gamasan siyang usa ka kamot, ug ang usagi na hinay pod og unbutton sa akong jeans. I should have stopped him. Dapat ma-alarm nako pero ambot. Lahi di siya modala. Kaysa sa usa nga dali ra kayo ko makatukmod if maabot na dito nga part. Sa moto nga nagpaubaya ra jud ko niya. It seems he casted some spell on me nga nahubo jud akong jean. Dayon ng akong andis. Then again, he lowered down his keys ngadto sa akong tiyan. Then sa akong pusod, sa akong paa. Then dito dayon. Kahibawan na mo kung asa. It was my first time nga nailaing taga-planeta nga nakaabot ditong dapita. And I was like, wa ko'y mo na hunaan kay first time kong naka-feel o ginani. Wa ko kasabot kung unsa iyahang gipangbuhat ditong dapita. Nagpanggunit ko sa iyahang buhok, nya perdeng diad-diad na. Makabuang wa jud niya undangi, hangtod may body shake nga pinaagi lang sa iyang dila. When he knew I already reached the top, he kissed my thighs, then up to my belly.
sa akong dughan, then sa akong neck, sa akong chin, then he kissed my lips nga dugay. Inanay, and I really smelled myself. Wan ako'y pake. Open arms and open legs na kay ko og unsa may mahitabo. But iyang gibiyaan akong lips, iyahang gigisan akong nose, and lastly sa akong forehead. Pinaduot nga fall of respect tapos song siya sa akong dunggan. Hong-hong nga murag gikutasan like kaabot among ginhawa duha. Then mingon si Jay, kung dili palang tika love, gipugaha na tika. Well, sige po siya kiss akong ears. Tumingon siya, babe, mag-CRs ako. Sakit na kaayo kong puson. Nya before siya ni Baro, gipaak niya akong apaga niya sabay kumot sa kong bukton. Klaro kaayong nanggigil. From that day, he just not gained my love, but my respect and trust. 2 years and 4 months, we got married. Seaman na siya while web designer ko. Nakasakay na siya og barko, then pagbalik niya, nagpakasalmi o guwa siya ni sakay og balik kung wa ko mamapdos. Pagmapdos na ko, nisakay siya og balik, niya na uli siya. Wa na po siya mo sakay pagbalik kung wa ko nanganak. Among anak kambal nga lalaki. Malipayon kay siya sobra. Way kabutangan sa iyahang kalipay. He was a perfect husband and a perfect father to his children. 8 years na siyang seaman o plano niya nga karon niyang pagkauli, di na siya mobalik og sakay. Total, dako naman may tigom, enough na nga magtukod na lang may negosyo para malantawan niya ang pagdako sa iyahang mga bugoy. Then July 17 to, a month before siya munaog nga naay nanawang. Manaogay na daw siya og 2 days after maabot siya, earlier than I expected. Ganahan na kay ko nga makakita niya og mugakos nga pinahugot. Then pagka July 19, padong siya naog sa eroplano. 2 days na kong nagpugong-pugong nga dili motulo akong luha, hoping nga joke ra ang tanan. Pero katong nakakita nako sa lungon nga gidayungan og unom katawo, puwerte na akong hilaka. He was stabbed by his workmate nga nasuya siya ha. I broke down. Dili ko kadawat. Huot kaayo kong dughan na collapsed. Wa ko kasagang sa nahitabo. Every day of my life back then was a hell. Okay raon ta to kung badlungon imong bana, pero damn, way kabutangan iyahang kabutan. It hurts. It hurts so bad. Mura kog namatay og balik-balik. I don't know nga giunsa na ako pag-survive every day. Thinking nga wala na si Jay. Asking why of all people, ako pa mang palangga nga wala ing gibuhat, kung dili mahimong ulirang bana ug amahan sa iyahang mga anak. Everything has changed. I miss him very much. I don't want to move on in my life. I cry all the time. I even tried to kill myself. When I woke up inside sa hospital, I saw his face akong kambal. Kitanaw sila nako nga hubag kayo ang mata. Gikan gahilak. Then I cried. I cried so much. I asked sorry sa akong duha ka pugoy. Yes, I was selfish. I forgot nga na ako'y duha ka anak nga nanginahanglan pa nako. I was selfish nga murag ako ray nasakitan. Without even thinking nga di ra ako ang nawagtangan. My children lost their daddy too. I never think unsay mahitabo sa akong kambal kung kaming duha ang mawagtang. 1 week gikan ako pagawa sa ospital, I went to his grave, gihilak na ko ang tanan. Telling him how much I miss him and how much I wanted to hug him tight. So tight. And I finally said goodbye to him. Because I know in order for me to move on and survive,
I have to let him go. That was the most painful part, the most heartbreaking one, to let go and to accept. I loved and I will love you, Jay, always and forever. Ladies and boys, mao ka na ang love story ni Jay and Kay. O karon, ladies and boys, ato nang basahon ang inyong mga shoutouts, comments, and reactions sa itong mga nakaagi nga mga confessions, ladies and boys. Hi, kang Samwing Sawi. Pa-shoutout by Jessamay Cantike from Bantayan Island na addicted kog sigig pamati. Salamat kayo. Crazy Toriha, shoutout by from Quezon City. Ay kang Himaya Archangel Agay. Rena May Rillion, pa-shoutout by gamay from Sawang Calero. Og hypod kang Pretty Akira Vlogs. One of the best story nga ako nadungog sender. Sad kayo kay wala nga nagakamo. But happy kay nakakita kag tao nga galove jud nimog tinud-anay. Gikan na siya sa confession nga katong bad boy nurse tambay and engineer pangitaalang palihog sa tuang YouTube channel o gusto mo maminaw. And hi pod kang Mage Sumanal, pa-shoutout by always listening here. No skipping ads. God bless by gamay listening kada adlaw from Kuwait. From Kuwait with love. Hi kang Stone Angel. Og salamat kayo sa mga dili mo skip sa ads. I love you kayo mo. Dong Chloe, pa-shoutout by. Pa-shoutout by gamay from Davao City region, Kasilaw. Hi bye, pa-shoutout listening from Kuwait, Line Aburgina. And hi kang Mistaken 101. Most of us have that one person nga we will probably never get over. Hi, gikan na siya sa may Hong Kong, Dapita. Rosalyn Gaso, nice story. Mitchell Dumaog, always listening here. Salamat kayo. Idol gamay, pa-shoutout ko sa kumanghod diha sa Cebu nga si Joy Abaw. Amping mo permi diha. Adlaw ko nga naminaw from Hong Kong. Salamat. Sanriela Francisco, shoutout po. Ira Kashika, pa-shoutout po. Hi to you there. Salamat kayo sa inyohang pagpaminaw. O garon, ladies and boys, ato sang basahon po ning mga nag-comment sa to ang confession nga gisulayan jud ko kung ahataman akong pagkabigaon. Hi ka Michelle Dumao, good decision jud sender. Everybody man jud made a mistake, but we have a chance to change our mind to do the good and best for us. Tama. Pretty Akira, what a nice story sender. Makasad pero makaproud kayo made the right decision. Jerel Castillo, very good decision sender. I know it's hard for you to let him go, but still you did. 1 in a million nowadays. Maria Imperial, sad. Jollibee Campas, sakit og lisodyan ang tao nga nakatatak na sa dughan nimo. Pero ang choice o desisyon mo dapat jud ang pamalandungan nga kana sitwasyon. Sakto ang gibuhat nimo sender. I salute you. Thank you to your story. Something hit me in my past. But I'm totally happy now with my husband who loved me unconditionally and married me in spite of what he knows about me. Sana all nakita na nimo ang tao nga andam mo modawat kung kinsa ka o kung unsa ka. Regine Castillo, kaya ra na lang Regine Casilaw, kaya ra na ing ana lang jud guro gihatag ni God nimo. Pero believe ko nimo kay nakaya nimo tanan-tanang kasakit. Then I'm proud of you kasi wala ka nagpaka-selfish. Ikaya nimo bisag love pa kayo nimo siya. Then God bless sa imo. Congrats, your dentist na. Paibot niya ako pohon. Jess Afuro, good decision sender. God bless. Makita ra gyud ka og parang imuha na gyud. Keep on praying sender. Rosalyn Gazo, Siliv Ulis, kang may kasakit ba sa story oys? Aida Lapura Mayol. +5 ka sa langit sender. Ingan si Christy Tuhiras. Christy Turihas. Mary Flor Miralles. Apil pod kang Helen Iwate. Bahalag na pa'y trabaho. Ing ani yun ko ka-addict sa mga confession by. Listening here from Riyadh, KSA. Hi kang Helen Iwate.
Salamat kay sa pagpaminaw. Sa tanang mga kanunay jud nga naminaw sa tong mga confessions, hilabi na sa mga dili mo skip og ads. Dagang salamat kayo og hantod sa sunod higayon na lang. Ako si Bay Gamay Maingon og amping kanunay. Love ya. Mwah.